Flower ug Kadiwa Festival sa syudad ipahigayon sunod semana samtang buhatan sa City Agriculture Office naglaraw sa pagpaligon sa ilang training may labot sa flower production sa Dakbayan. Ang balita ay hatod ni Maria Charis Baino Pineda. Matod sa pangusakad nga si Joey Baclayon nga ang maong programa inabagan sa National Irrigation Administration kunia kansang tumong ang paghatag kahigayunan sa mga mag-uuma nga ma-display ang nagkalain-lain nilang mga produkto sa publiko. Gilauman sab nga mosalmot ang tanang barangays nga dunay produksyon sa cut flower atol sa kalihukan sa ipahigayon karong Nobyembre 16 ug 17. Tungod sa pag-usbong sa industriya sa cut flower karon, naglaraw ang City Agriculture nga mopahigayon og sunod-sunod nga technical trainings sa mga interesadong mag-uuma. Annual good nga training good nga pagkabuhaton. Te association man mga mga mag-uuma. Cut Flower Association so kaluan na to sila sa nagkalain-lain o dili nagkalain kundi bag-o good nga pamaagi sa pag atiman or pagpa produce og kanang mga nindot nga mga flowers nga klase. Gawas sa cut flowers, nakapokus sab karon ang CAD sa pagpalambo sa mga high-yielding crops sama sa mga utanon, prutas, bugas, mais, kakao ug mangga. Dunat sab sila'y programa sa irigasyon nga makatabang sa mga mag-uuma ug ang preparasyon sa taliabot nga El Nino, pagbutang og mga solar-powered pump sa kaumahan ug ang saktong paggamit sa mixed fertilizers. We're trying actually to our farmers to practice dito sa smart agriculture. Smart agriculture, conserving also the ecosystem, the ecology and sa environment. So, niya po sa conserving water. Tungod sa maayong pagdumala sa syudad sa Sugbo, mahitungod sa farm production, ang lungsod sa Carmen, lalawigan sa Bohol, nagpakita og interes nga gustong makat-on sa best practices sa syudad sa natad sa agrikultura. I want to train you, kung gusto mo mag-train mo, I want to train you not here in the urban area, but ato gyud sa site. Ang atong buhaton dito, dili kami may musulti, but ang ato ang mga farmer na to mismo. So it is farmer to farmer sharing of technology or knowledge, So muna yang atong mga resource person na mostly katong mga awardee na to nga mga outstanding farmer cut flower farm. Kanunay nga gibalik-balik ni Mayor Michael Lopez Rama nga mahinungdanong ipalambo ang agrikultura sa syudad aron masiguro nga dunay igong supply sa pagkaon ang matag pamilya sa Dakbayan. Kini ang balita. Maria Charis Baino Pineda, Cebu City News.